Hi, si Manang Helen eh. Dong mas ka nang lalay dahang sungkwa pa. Kutugtog pud. Magpahay mo may puso kay Melinda may puso atos kuan. Kanang Kapag wingi po. atos lungsod barbecuehan. Kami gagawon sa. Yung masag-isa ko ng puso. Ako ng puso. Wapang murag daw sigbin. Hindi mo na magpuso ni. Padong mas ka nang lalay. May uli na. Murag sigbin. Nasigbin ko no. Wala rin. Tutag po ate. Puso. May magkaibaw manghimog puso. Dasro bilin dia. Mura nagkabir puso bilin. Sundog na katambog ka. Nang lalay. Nakaw na amin na. Amin ng lalay. Aming lalay na. Nang lalay. Amin. Nang magsamok-samok mi. Kau magsikon magtudlo ko no. Tara guys, talaga na ako nila. Di ko mo amin yung bawal na mo amin na bata pa. Hindi na mo amin may batasan. Di! Basta mga bata. Sundog na. Kaya hindi na magsamok-samok ng lalay. Hadas nung pido na to. Iya, bigong sabasa. Awiran dari. Ingana kuntahay. Sundog ka. Si Purami lagi tatog na apa? Ayan na. Kaning kamot na usod na. Nanguan mi. Pahay mo may puso na rin among ijaan. Kay Malinda mi atos munisipyon za. Usod ni. Kay hat-hat ng Purami mas Purami muli. Ingana, pantay, ingana nisa. Pantay. Kiri. Ingana. Ingana nimo, ingana. Asa ilipot. Ingalip, dere, ingana. Bali ana. Talita, kakuha mo ka. Ana. Ato dia, dere ra. Tapos ipala po na mo kamo. Pala ba yung tudlo ko no? Wow, ana. Ingana. Sunod. Sa ilo na po diri ana. Isa dere, sir. Haraman to imong kuan. Diri. Kiri. Liha. Ilusot. Ina na Diri, talawa. ano kayo mo? Ingana na sa anak. Master mo siyang lalay, master sa puso. Sud ona Isudas kinang nasilawom. Ganas na mo dia. Nasilawom. Amin to. Ari diri sud. Suron. Diaras ng lalay. Katong pag-birthday sang vlog. Sa ingana. Dahil ang regards ng lalay kung manong Pedro sa Cagayan. Diyan na po ko dia. Yan ang utana, kanis ng lalay, gagaw ni agisang banay, gagaw sang tatay. Kaya na mo ko kumilingon nga si tiya lalay kuno Clara Bayukot. Mo ni siya pero amo na ning dyan. Sa diri ana. Mo nilang bay. Medang buwak mga nice na. Na. Napalang tigbazo na dyan gabi-gabi. Alam niya ang box ng lalay. Ayan. Dang bakan. Yan na po diyang videokihan. Sa itong gustong mag-abang o videokihan diara. Ya. Sa bahay ni Pedro Ayuban. Ina. Ingana na po nimo. Sila nagpaktis og puso sang manghod. Kana. Kani. Ari diri butang. Ari diri. Kanis ng lalay sa una, hindi mo lagag Manila, anisin mo doon, kay pahay mo puso. Si Kon tapod. Marami. Kini. At siguro may kamo ano to. Oo. Ako namawan, pag kadi nga na, binaki man. Kini mo ingani kay mo. Ako dyan sa pagkog binaki. Mo sa balik sa Mabitaw na, man di pangita gabi eh. ingon pa ako mo to. Hanggang sa mo kong gapon, dyan. Nagdapaw puso. Walang ingon. Sakto to sa lalay ka. Pagtawag nila, kanang ibidyuki man sila. Dawa na po kong makauli. Ina no. Nga, dyan Di mo ka sa uli mo bi. Natao na. Ano? Ay maglusit ka. Ako namauhan kay binaki ra. Di man biwag binaki. Libot. Tanaw ha. Madun sandali ka mulakaw. Mulakaw pa na.
Pwede mo ka mo maliglagihan. Dito ka. Da, maligja ko sa unas merkado sa kwan pa ko, bata pa ko. Grabe ito, nakinamdam mo ko sa una. Grade 6. Ato pa ko, dito Ila sa basar Lunes. Mo ni isang gusto. Di, nakinamdam ko sa una nga tinda-tinda mo. Sila may biya mo Sila kayong mo gusto. si Orly. Dali mo suli. Haman. Sila. Nag-video dis ko, dali mo ko, nag-video kayo sila. Pakabo. Haman si ko sa ilahan eh. Hindi ay. Iya mo kanibay ka ni. Natumba magsaging ng lalay. Oo, daan. Ha? Isa ng bay? Kani ba? Oo, isa lagi ng bay. Hindi nga nung mamili, mo pa kaman pala. Wala Ako sa may COVID. Balik. Ha? Tapos ang bay dito po. Si Ma'am, si, ano to? Sini. Tapos ang bay dito. Hindi ay. Nakalagay sila dito sa ano. Muli man to. Halang, ang naisag ka ng laling kuan. Gusto nga dali ba ka? Mo din yung gigit. Dancing lady? No. Vlog, butos burak diri. How din Rudy ay. Nay, Pero nang kato bitong pag-birthday nung Pedro. Hmm. Na maggining komento to nga tagad sa ti alalay yung ti Pedro. Sa sa kailan na upo ko kailan ni siya. Kasi mo ron, hindi nga sa sa. Ingon sa ngala na sa ti alalay ti Pedro. Kasi dito. Di sa kwantong ng lalay side to nimo. Ay, dito. Sa Dito. Cagayan. Kagayan, oo. makita na po sa Mo nakita na puruhan niya po sa adlaw din na pagudong tiya. Pangutan na kinsa si Kaya Jar. mas in ondoy na eh. Kita. I-vlog man dahil birthday ni tatay ang mga bata ko no. Kasi mananghilin. Kaya nakaputang mananghilin. Nanda. Isa. Kagubot man tong mga bata. Bibo yung gajo. Gusto nga. Bibo yung gajo. Nagiling ko na rin mga uy. Jar. Di ba mga bata daghan mo sinong kay mo tikon. Tanaw bugos ka nga. Ang mga basita ng Pedro mga apo na mo gusto mong tuilang tao. Mga apura ko. Tanan. Bata lagi. Kabike kanang dihay ka Orle dihay kang Vilma. Ni Ka Vilma kang Wilma. Pumilain. Wala yan. Nagmanga Si Aliana. wala daghan lagi bata lagi. Nagmanga laki lang po itong mga laki. Ay anak ni. Ang mga laki mga ulitaw sila mamputo mga side ram Anak itong ni. tanan. Ang kaila man itong mga bata. Kang Urli isa. Sa kalaki Orle Kang kang Gary. Kang Vicky. Vicky. Kang Ang tanaw des kuan to 1,000 plus ang views dito. kuwan na karon. Kang Sas. Kang Kuan. Kang Junjun. Yan yung fame na haling ingon nga regards kung kilala dahil kagayan mo kuno siya. Anak ko sa Saanin ko nga kuan. Kalis ng lalay. Isang bana. Pas diglis ang amahan. Ting, nakalang kuti-kuti. Nga nung ayuban man. Kung kuno burato. Kung ilang lul, ilang inahan burato. Wala. Ito nakalimot na ko. Dasa. Ay, nakalimutan ng lalay. Kalimot na ko. Lalay, jukul. Kasama na. Ano? Kasi na. Anak. Nicole? Oh, may signal na. Baji? Oh, anak na ko. Ibang lisod signal dani. Makakonta ka na may idis tama tagalas di sa gabi. Panas ayusan ko pa signal na ko. Mag-upload naman to sila. Asa? Mag-upload. Ako mag-upload ko sa lungsod. Kusog dahil dito. Kusog sa progreso. Karon mga maling hapon ko nila ko muli. Dito muli. Sa karon yung puso, magdang ka. Hindi, magdung agno ko dana. Laan dyan. Sa kalin din mo ni. Halin na lang puso. Terus mga pa kalin, mag-ingani kalin. Itsag di kayo. Kuan, ako rin buhat sa ikaw magkuan. Ako rin buhat o kayo buhat. Gabi pwede kang buhatin. Karon, domingo man ron. Nalagang puso, naluto na da. Ano yung plaster ng timulaga na ko ron? Bilin! Huta! Huwan ba ka? Nalagang puso, luto na. Ang puso na itagsis, nadagra ni Nay? Dagra di ano? Yung bukas. Pam na kilo ha. Ha? Ano ang puso kay wala kay gasto, rubi naman, may dahon naman. Kaya ba, luman pa ka? Na, matto ko ng puso sa tega ko ni gasto di kay sayang bitaw putong barbecue na maghapon sa daghan ng itag puso. Busy magughapon kay ako wala ning paskoan karon mo ko na ning anak ko tinimplahan sila ray nagtusok. Wa ko ning nang katong buntag kay nagkuan ako, nag-ready ko puso. Ja, ako kapapicture gapon sa munisipyo kay
Busy karon na. Kaya daming suning abot dito sa Cebu. Wala na pagkakutsilyo namin. Tatay dengan kutsilyo itu kayak karinderya, wala kutsilyo. Napuso ka to. Gusto lang karadlaw nga tag napo kabuo. Ito kaya lagi mo naman sang lalay, ma. Nagkaamin yung puso ah. Kinsa kabuo. Ang ipahiram ni tatay karon, magdag ba ni? Diyan ipahiram ni nakay. So, lang isang lalay, isang serbisyo ko ng puso sa una, kasi ang lalay may tigimo, Balik ko ng lalay sa una sila, maglukluk ko ng ngani, pag 50 centavos na ko, no? Kaya mo kung ipangitang ng lalay sa una, mo nagkibawa sa puso. Kinasing na, o manghini mo kay binakkuan man, binakiwan naman ang kapil. Ah. Ya po kuan, manugan. A few moments later. Munisipyo, danagang kuan yan, nakadisplay nagang puso. Ara, ang suman, nga kamot, tingugan, ang kamang barbecue dia, na dia po surbelin, dia pong tagiza dia, taga-bantay, bito, lagi, taga-bantay. Ay, sa TV. O, pay ko no, ma'am. Dira, ma'am. Gopang, ma'am, oy. Kuan, karan ay, karon hindi po siga. Picture me. Usay mo ta. Data ko na yung magbuhay naman, no? Meron sila. Ana, naniling kuan. Ano man, no? Ano man? Kaya lagi pangutana? Hala, nalagi kuan. Nalagi sila. Ikalis karon namin? Nalagi ng motorcross. Lagi bagay motorcross lagi ron. Ha? Kita naman taon tayo nagsiga kay gabi. Huwag mo kumaka-vlog sa pagsiga gabi. Pakuan ni ron. Medyo konda. Rublin, huwag ka mo tingog. Ay, nag-signal dari ko sa... Hala, Nicolo, gimong mama call. Nag-signal dari ko sa... Hala, nalagi ko. Nalagi ko. Hala, bibo lagi ron. Wala. Para may sa kandi na, kasi kandi na naman dito sila ni Ron. Ngapon, nung karon. Pero mas buntag, ato gyapon ko kuan. Ni kabuntag, gusto gyapon ko, ni kapalis, hapon nga ni. Magsugba na bito man hapon migo na. Kaya gabi, ang panhapon, mga almigo na. Ay, isab. Panakod. Oh, hi guys. Di ako dili guys. Kay... nang ninabuhi. Joke ito guys. Nabuhay mo naman kapanhapon mi. Kwenta na pananday. Dapat tulong ka tinahin. Huwag dapat hotdog. Relax lang kay... ano nang kita. Hala, dito. Ay, isab. Panakod. Oh, hi guys. Di ako dili guys. Kay... nang ninabuhi. Joke ito guys. Nabuhay mo naman kapanhapon mi. Kwenta na pananday. Dapat tulong ka tinahin. Huwag dapat hotdog. Relax lang kay... ano nang kita. Hala, dito. Hi guys. Nari ko dito sa Alicia ron guys niya. Na mga followers ni Florami Bulana. So, research din nila gahang kuan guys. Ang channel nga, Ruby Provinciana. Salamat din, Jo.
taga... Asa na mo, sir? Ay, ma'am? Binonido. Binonido. Oh my God. Yung kay Iwas lagi ka di. Talibon eh. Juan. Talibon sila guys. So namalit sila diri og barbecue kay namin ni sa Lamdag Kaso ay. Lamdag Kaso. Juan. Salamat kayo dun ninyo ha. Please lang kung Please subscribe kami. subscribe. Please follow me. TikTok. Nasa rin yung TikTok kaya to sang i-follow yung TikTok. Kay Provinciana. Ruby Oh, Pro. Mrs. Lamo Provinciana. sa Good. Kanila yun. TikTok. So busy kayo sila guys. Busy. So Busy kayo naamoy kay libreng suman. Yeah. Suman nga kanang dinumugan kanang gidugmog nga saging. Salamat kay inyo. Thank you. Ako igagaw si Julia. Tabang mo diri barbecue guys. Kay daghang gadud na malit. So na ako diri sa Alicia ron. Nicole, dagi mo makol, di na muli dalagit kol, di na muli og kargaw, kaya manindag barbecue. Dari na Nicole. Di ba baka magsinsal po na? Sige na. Kani,